Mayang gabi once again sa mga kaigsuonan o kahigalaan nato sa One Voice Christian Fellowship dinhi sa Dakbayan sa Iligan ug sa mga kaigsuonan nato nga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Welcome sa atong panagtigom alang sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo niining taknaa. Please turn with me to Exodus chapter 15 verse 26. Exodus kapitulo 15 bersikulo 26. Ug ang pulong sa Ginoo nagaingon, miingon siya, kun maminaw gayud kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios, ug buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong, ug magtamod kamo sa akong mga sugo ug magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptohanon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ayo kaninyo. I am the God, your healer, or I am the God who heals you. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, ang atong panginahanglanon dili lamang kapasayloan, kundili nang inahanglan usab kita og kaayuhan. Wala lang kita gikondinar or dili lang kita hinukman at tubangan sa Ginoo. Ang pulong sa Dios klaro kayong nagaingon nga kita masakiton. We are sick. In fact, according to Ephesians chapter 2 verse 1, we are spiritually dead, or ang tao nga wala pa kang Kristo spiritually dead. Ug sa atong Kristohanon nga kinabuhi, kung ikaw gibanhaw na born again na diha kang Kristo, daghan kayong mga higayon nga ang atong kalag nagmasakiton, nagmaluya, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Tungod kay ang sala mao ang balatian sa atong kalag. Usbon ko, ang sala mao'y balatian sa atong kalag. Mao nga even in the context of Christian life, do nagyoy times nga maluya kita gumikan kay naapay nagpabilin nga sala sa atong kasing-kasing ug kalag. Ang sala, mga kaigsuunan, sakit gyud ni sa atong kalag ug wala gyoy mga tawo nga makaayo niini. Apan ang maayong balita miingon ang atong buhi nga Dios sa atong teksto, I am the God who heals you. Sa Hebrew language, Jehovah Rofi, healer. The Lord, your healer. Wala lang gipakamatarong sa atong Dios ang tanan nga nagtuo kang Kristo, ang buot pasabot ni ining justification, giisip nga matarong, giisip nga walay sala. Dili lang na mao ang atong estado at tubangan sa Ginoo, isip magtutuo kang Kristo. Siya pod nagpanglihok sa atong kasing-kasing sa matag adlaw aron kita mahimong balaan, sanctification. Ang justification mao kini ang naghatag kanato kasiguruduhan sa kaluwasan nga kung nagsalig ka sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo, giisip ikaw nga walay sala tubangan sa Ginoo, mao nga madawat ikaw dili gumikan sa imong pagkabuutan kundi gumikan sa dugo ni Kristo ug gumikan sa iyang pagkamatarong nga gisulob kanimo kung ikaw nagtuo lamang kang Kristo, ingon nga imong Ginoo ug manluluwas, Dios ug manluluwas. Pero dili lang justification ang gihatag sa Ginoo sa tanan niyang mga katawhan. Iya usab nga gipanglihukan ang kalag sa mga tawo niya aron sila ma-sanctified. So this is what we call sanctification. Proseso aron ang mga tawo sa Ginoo mahimong balaan. And every time nga kita makasala, nahugawan ang atong kalag, but our God is healer. Maka mausiya ug doon na siya gahom nga muayo kanato. Ang dugo ni Hesukristo mao ang nag-ayo kanato sa tanan natong balatian. Again, ang justification mao kini ang atong legal nga standing in the sight of God, nga giisip ang mga magtutuo nga walay sala, matarong, luwas na. Pero ang sanctification mao kini ang pagbag-o sa atong kasing-kasing aron ma-enjoy nato ang atong pagkaanak sa atong buhi nga Dios. Dumta nato ang sala ug higugmao nato ang pagkamatarong. Ang dugo ni Hesukristo mao ang naglimpyo, nagpapas sa tanan natong mga sala. Ug ang dugo usab ni Hesukristo mao usab ang nagalimpyo sa atong konsensya
pinaagi sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu gihatag kanato nga libre sa tanan nga mga nangayo sa balaang espiritu sa Amahan. Walay kaayuhan mga kaigsunan, walay pag-ayo kundili pinaagi lamang sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo dili mapahid sa atong kalag kundili pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu. So, ang atong sanctification, kining proseso aron kita mahimong balaan, trabaho kini sa Ginoo, siya mo inag-ayo sa tanan natong kalag, pero kinahanglan nga atong buhaton ang atong part sa sanctification. Kinahanglan nga muyangungo kita kanunay sa Dios, mutawag kita sa Ginoo, ug mangayo kita og tabang gikan kaniya. Ang balaang espiritu mausab ang naga-apply sa pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Mao gani nga every time nga kung magwali kita ug magpaambit sa pulong sa Ginoo, nagtawag kita, nagsalig lamang kita sa balaang espiritu aron magmabungahon ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga katawhan. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, sanctify them through your truth. Your word is truth. So, ang makalimpyo sa atong kalag, mga kaigsuunan, ang pulong sa kamatuoran. Ug ang balaang espiritu mao ang nag-apply sa pulong sa kamatuoran sa atong kasing-kasing. In other words, walay pag-ayo sa atong kalag kung bulag kini sa pulong sa Ginoo. Mao nga importante gayud nga kita mamalandong sa pulong sa Ginoo kanunay, ug importante gayud nga maminaw kita sa insakto nga pagbatbat sa pulong sa Ginoo. Ang balaang espiritu nagapanglihok every time nga abliho nato ang atong Biblia, ug ang balaang espiritu nagapanglihok usab every time nga adunay pagwali sa pulong sa Ginoo. So mao kini ang atong prayer nga bisan karon sa pagbatbat sa pulong sa Ginoo sa hamubo nga pamalandong, ang balaang espiritu mo'y magatandog sa kasing-kasing hunahuna sa matag usa. Una, tandugon kita nga dili magtinapulan sa pag-abli sa atong Biblia sa matag adlaw aron pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Mas maayo pa nga mubasa kita og bisag 5 lang ka bersikulo sa matag adlaw kung wala ta naanad og taas nga pagbasa kaysa sa talagsa ra kayong makaabli og Biblia once a month or twice a month. Dili mga kaigsuunan, bisan pag installment pila lang ka bersikulo, basta mapamalandungan nato ang pulong sa Ginoo sa matag adlaw, gumikan kay walay pag-ayo sa atong nahugawan nga kalag, gumikan sa sala, walay pag-ayo, walay paglig-on sa atong kalag, walay pagtubo spiritually kung bulag kini sa pulong sa Ginoo. Ang balaang espiritu usab mao'y nagaduso kanato aron magampo. Ug ang pagampo mga kaigsunan, mahinungdanon gayud kaayo kini, gumikan kay pinaagi sa mga pagampo, gitangtang niini ang garbo sa atong kasing-kasing. Ang tawo nga taas kayo garbo, gasalig siya sa iyong kagulingon, dili gayud siya moampo. Pero kung nahibaw-an nato that without God we can do nothing, nga kung wala ang grasya sa Ginoo, wala gyud tay mahimo, muampo gyud ta, mutawag gayud kita sa atong Ginoo. Mo kini purpose nganong dunay prayer meeting once a week. Gumikan kay nagtuo kita nga ang One Voice Christian Fellowship dili kini mahimong malig-on sumala sa kabubuton sa Ginoo, pinaagi lamang sa atong mga pagpaningkamot. That's why we plead to the Holy Spirit. We put our trust in Him. We put our trust in our God, in the Triune Jehovah. Mao nga nagatawag kita sa Ginoo kanunay. So, walay spiritual growth, walay pagtubo spiritually, walay pagtubo diha sa pagkabalaan kung bulag sa pulong sa Ginoo o kung magtinapulan kita diha sa mga pagampo. Hinaot nga ang balang espiritu mao ang nagatandog sa atong kasing-kasing ug hunahuna karon, ug nakita nato ang pagkamahinungdanon sa pagtutok sa atong mga mata kanunay sa atong Ginoo. Unsaon nato nga makita nato ang himaya sa Ginoo, makita nato ang himaya sa Ginoo diha sa pagpamalandong sa iyang pulong ug diha sa pagtawag kaniya kanunay sa mga pagampo. If you cannot go as you wish, then go as you can. If you cannot pray, then groan.
Bisag mag-agulo ang atong kalag, kung dili mag-agulo ang atong kalag, kay bugat kay atong gibati, pwede kitang manghupaw, mga kaigsunan. Bisan kung dili kita makapanghupaw, pwede kitang mutanaw sa himaya sa atong Ginoo pinaagi sa atong mga mata. Ug ang atong buhi nga Dios puno gayud kaayo sa grasya, siya mubarog ug mutabang kanato sa atong mga kahuyangon, mga kaigsunan. So nakita mo ba ang kahuyangon sa imong kalag? Nakita mo ba nga dako pa jud kaayo og panginahanglanon? Kulang pa gayud kayo, layo pa kayo sa kamatuoran nga kita mahimong lig-on spiritually, intellectually, ang atong knowledge sa pulong sa Ginoo. Nakita nato nga daghan pa kay tag wala mahibaw-an ug masabti sa pulong sa Ginoo. Ang atong kasing-kasing bugnaw, many times bugnaw ang atong kasing-kasing. Kung nakita nato kana igsuon og higala, tawag sa Ginoo, andam siya nga mububo sa iyang grasya aron kita malig-on ug aron kita makabaton og kaayuhan sa atong kalag. Kung ikaw naa sa kaluyahon karon, mura og nagmalang imong kalag, call upon the name of Jesus Christ. Open your Bible. Makita nimo ang himaya sa atong Ginoong Hesukristo when you meditate upon the Word of God. Ug kung makita nato ang himaya sa atong buhi nga Dios, ang natural nga reaksyon ana mao nga dayigo nato siya ug magmaya kita kaniya. So basin og nakaingon ka nga murag wa mo koy kalipay karon, wa mo koy gana karon, igsuon wala ka na malandong sa pulong sa Ginoo, mao nga wa nimo makit-i ang himaya sa Ginoo ug ang imong kalag nagmasakiton. Go back to the Bible, go back to Jesus Christ, go back to our Triune Jehovah, God the Father, Son, and Holy Spirit, one God in three persons. Call upon His name, and He will be gracious to grant you fresh supply of His grace and mercy. So hinaot nga nakikistorya ang pulong sa Ginoo sa matag usa kanato ning takna sa kagabion, and may He restore our weak and weary soul. Magampo kita. Salamat Ginoo sa imong pulong nining taknaaw. Hinaot nga gitandog mo kami aron kami magmakugi sa pagpamalandong sa imong pulong ug sa mga pagampo. Ug karong gabhiuna ang mga kaigsuunan mag-spend og moments of prayer. Hinaot o Dios nga magapanglihok ang balaang espiritu and help us to pray with confidence, knowing nga ikaw ang Dios nga mutubag gayud sa among mga pagampo. This we pray in Jesus name. Amen. Hinaot nga sa atong mga pagampo karon, ang atong kasing-kasing huna-huna dili maglatagaw, kundi musalig lamang gayud kita sa Dios, siyang andam nga mutubag sa atong mga pagampo. God bless us all.